Ano siyang daan? Ito. Uyok mo siya. Mana turbo. Karang last na kusog na kayo na sana. Hinahinay pa masaron. Manukad ba? Nang murag maabot siguro sa 3 or 4 ano. Na, bukan kena mana. Nah, mana makauga ko niya. Luya man to, luya. Yan to ka daw kay laylay man belt. Wala mo na mga susi. Gidirect man no, diretso man namo no. Amo ko na automatic na no. Tumating na to siya mga susi. May setting. Adil ay blood pagkadali.
Ano na dong? Nanawag naman. Titit na. Okay na. Yan na? Wala yun naman. Yan na.